Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara. Oh, excuse. Sir, paghinay sad, manamag man ka. Wa man ka magpadaplin. Unsa na ka pagpadaplin na may mga tao? Hilong, paruson taro ka. Unsa? Oo, kalma lang mo ha. Nag-uod na ta dali. Hanggaw ni Bayona. Ako pa'y hanggaw. Oh, nagpakal sa iyang kilit. Fifth floor. Nahadlok ang mga tao ng gawas. Oh, kita na lang to. Nya, tanaw mo muna ako. Magpahan mo na eh, kung pagiganay. Kung gwapa, ibog ka? Watch the style. Elevator style. Jerry. Buhi ko ba? Ayaw ko gaksa ba? Sapa! Eighth floor. Ignore na. Bastos ka, sir. Di ka magmahay. Diha ka na. Daw ka tagawas. Oh, Bastos ka man, oy. Sirit, huwag na akong kakibot. Asakti siya. Asang room 803. Left turn. Dali. Di aray. Hello? Oh, naanang akong kakibot diha sa ospital. Aron paglikidar kang Abel. Mao ba? Si Abel, di sa gawa sa room 823. Okay, naana ang akong kakibot. Bye! Bye. Susihon ko. Abel, Oh, Charity, ano ka? may duha ka tao nga. Nagsunod na ako. Ug murag naidang armas. Unsa? Akong gikauban sa elevator. Na, nakita na ko ang duha ka tao nga naglakaw. Nga nag-jacket. O nagsulubog sa classes. Mauna ka ng duha kasakop ni Federico. Og si Abel og si Charity. Nagsultihan na Mubiya ko. Aron, dili ko mahimong saksis panghitabo. Miss Marga. Asa si Abel? Proceed mo. Nasa tubangan sa room 823. Liko mo diha. Left. Sige na. Yes, Miss Marga. Go, go! Liko. Okay, kakibot. Room 817. Sunod, 818. 819. 820. 821. Wa malagi sa tubangan sa 823 si Abel. Tuda. Asa ka? Trita. Wag gina. Hey! Kinsa inyong gipangita, sir? Ikaw. Ako bitaw, sir. Kuno na mo gipangita na ang guard. Sir. Sige, pangita niyo, sir. Guard, may armas lang da. Unsa? Buwang kirin! Gipusil mo ang guard! Ikaw ang sunod! Ang sukol, ikap! Di ko ilang babay. Bugaon, diga! Makahimo, anak! Gini! Kini mo na, boss!
mo! Nagkagubot na. Huwag ang mga gwardya. Nagdiliganay na. Patay na tingali si Abel. Tungod na tong butong ako nabati. Bahala na sila. Animal ka! Sukuli ka, ha? Boys, karon, sabitan ko nagmayo ang imong liog, ha? Tanaw, mga gwardiya, nagpaduol na rin. Tama. Sugabag na ta! Ay, sus, buhaton ta. Matawag sino ka mo! Way mo doon! Kumutuol ka mo, diya! Nagtiyon ko sa akong armas! Tumog siyang o aning babae! Silong ko ni ko magpaduol ka mo! Kamu mga gwardiya! Ibutang iyong mga armas! Pagdali! Tuman! Di na ibutang silong ko ni Mera! Uno! Dos! Tuman! Ibutang yun eh! Di mo mabutang! Tinip! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!